Suliran sa COVID-19 ug ang pagsulbad sa daotang epekto nini maoy nasentro sa ikalimang State of the Nation address ni Presidente Rodrigo Duterte. Nagkalain-lain nga hinsya sa nasunong kagamhanan giawhang sa presidente nga mo pasiugda og mga programa aron magkabarog og balik ang ekonomiya sa nasod ug paghatag og panginabuhian sa mga tao nga nawad-an og trabaho. Ang live report ni Nico Serino. Nico. Yes lang, sa pagbukas sa State of the Nation address ni Presidente Duterte, gipahimugatan niya nga matud pa walay nasod nga nakalingkawas gyud nining pandemya sa COVID-19. Nanawagan siya sa mga Pilipinhon nga magpaabot lang tungod kay hapit na moabot kining vaccine batok ning maong sakit. Subling gipahibaw ni Duterte nga hangtod mo gawas ang bakuna, di siya mutugot nga mubalik ang face-to-face classes. Gustong maniguro ang presidente nga makalikay ang mga tinun-an nga matakbuyan sa COVID-19. Mas pabor siya nga ang klase himuon pinaagi sa online o kaha pinaagi sa modular learning. Gipasalig ni Duterte, palambuon ang information and communication technology sa mga public schools aron masayon kanila nga makapahigayon og online classes. Mapasalamaton sab siya sa Senado ug sa ubos bay balauranan sa paspas nga pagpalabang sa Bayanihan Act 2 nga nagahin og 140 billion pesos. Tipik niini ipalit og COVID-19 test kits ug medical supplies. Subay niini giawhag ni Duterte ang nagkalain-laing ahensya sa kagamhanan mupasiugda og mga programa aron pagtabang sa mga OFW ug sa mga kawani nga mawad-an og trabaho dihang gipatuman ang community quarantine. Laing awhag sa presidente, minusan ang interest rate aron dili mabugatan ang mga patigayon nga manghuam og puhunan sa mga bangko. Gihangyo usab sa presidente ang mga tag-iya og mga establishmento ug nag-abang og mga panimay nga dili lang unta maningil og abangan o baka umintuhan ang abangan samtang galisod pa ang mga Pilipinhon tungod sa resulta sa COVID-19. Laing mga gihisgutan sa presidente lan, kining panawagan niya sa Kongreso nga ipasar na ang death penalty alang sa mga drug cases. Doon na sab ni siya gihatag nga warning sa duha ka mga dagkong telecommunications companies dinhi sa Pilipinas lan nga palambuon pa ang ilang serbisyo kay gikinahanglan kini pag-ayo sa nasod karong panahona. Usa ka oras ug mga 40 minutos milanat ang sona sa presidente nga talagsaon karong tuiga gumikan kay limitado ra kaayo ang mga lawmakers nga nakatambong sa House of Representatives tungod sa hulga sa COVID-19 o kadaghanan sa mga opisyales mitambong lang sa kalihukan virtually pinaagi sa online. Bob, Alan? Salamat, Nico Serino.